So adto ta sa ikalima, no? Ang ikalima igsuon makita sa Juan 19:28 ug matud pa di sa maong pulong. Human ini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon, giuhaw ako. Grabe. So aning pulong nga igsuon matud pa ni Jesus, I am thirsty. No, I am thirsty. No, giuhaw siya. No? Ang nahitabo ini naghulagway kini nga ang kauhaw nga gisigutan diri igsuon, giuhaw si Kristo sa paghigugma sa mga tao sa kalibutan. No, di ba? Kay yatong nagapalibot nito tanan, no, wala gyud nagapakita usa, no? Ang halos tanan nga dito sa palibot sa diyang gilansang si Christ, nawala ang ilang love, no? Nawala ang ilang love ni Christ. Mas gipalabi nila ang ila ginong kasuko, no? Ang ilang kalagot sa diyang si Christ, no? Daghan kayong galagot ni Kristo samtang nagawali siya. So ang ilang kalagot nagbunga og kalipay, no? Samtang si Christ nagaungaw na dito sa cross, sa kamatayon, no? Ang uban ato nangalipay sila. Nangalipay sila. Ngano man? Unang-una nasuko man to sila ni Christ. Doon naman sila kasuko. Doon naman sila kasina. Munang sa diyang nag-antos na si Kristo, nalipay sila. So ang ilang love silbi na hanaw ug nauga ang ilang love. Mula ina na igsuon nga usahay sa atong kinabuhi, ang ato manggong paghigugma sa Dios sama man guni sa tubod, sama sa nagdagayday nga tubig nga dili pwede nga muhubas, no? Dili pwede nga mamala ang ato ang paghigugma sa Dios. Muna nga kita nga mga Kristohanon, gipuno kita sa tubig, sa pulong sa Dios, sama tubig, gipuno kita. No, gipuno kita niya sa iyang pulong, sa iyang himaya. Ug matud ba, ang iyang pulong kay sama magtubig, dapat ato ni siyang ipainom ngadto sa mga tao. Abi na migsuon, dunay gisigutan si Christ nga niingon siya sa Mateo either 24 ba to or 25. Nga niingon siya, sa dihang gigutom ako, inyo akong gipakaon. Sa dihang giuhaw ako, inyo akong gipainom. Sa dihang hubo ako, inyo akong gibistihan. Sa dihang napriso ako, inyo akong giduaw. So, daghang mga nangutana, kanus amang kanamo gipakaon sa diyang gutom ka, kanus amang kanamo gipainom sa diyang giuhaw ka, kanus amang kanamo gibistihan, giduaw sa diyang napriso ka. Matud pa ni Christ, sa matag panahon nga inyo kining gibuhat sa ubos na akong mga sumusunod, inyo kining gibuhat kanako. O diba? So dahil gimension dito nga sa diyang giuhaw daw siya, gipainom daw siya nato. Diba? Sa to pa, kung mo siyang sabto ni pulong nga igsuon, giuhaw ang Dios, giuhaw si Kristo sa atong paghigugma sa ubang mga tao. No? Kay kanidi ay paghigugma ngadto sa ubang mga tao, mao day ni siya pagpainom. No? Kanidi ay pag-share nimo sa pulong ngadto sa ubang tao, mao day ni pagpainom. No? Ngadto kanila. Ug matud pa sa Biblia, kung gibuhat na nato nila, ato din ang gibuhat sa Ginoo. No, giuhaw na ang Dios, no? Nganuman kay mga tao wala nay pag-akatar, no? Sagad kaugalingon na lang may gilibre, basta kay maluwas nako, basta kay nakasimba nako, murag wala nay mga pananaon, vision ngadto sa ubang tao nga daghan pang nanginahanglan og kaluwasan. Muna nga kung ikaw karon namati kay nining mao nga video, usa kini ka challenge sa imuha nga kung naa kay Kristo sa imong kinabuhi, dunay pulong, duna nakatunan sa pulong sa Dios, no? Dili pwede nga imong taguan ang pulong sa Dios. Matud ba sa Biblia, ayaw tagui ang suga ilalom sa gantangan, kundi imo ni siyang ibutang sa tungtunganan aron mahayagan ang tibuok panimalay. No? Ayaw ikaulaw ang pulong sa Dios. No? Ayaw padaog sa imuhang kahadlok ug kaulaw nga dili ka makasir sa pulong sa Dios. Hinumdumi ang giingon sa Biblia, kung ikaulaw ako ninyo tubangan sa mga tao, ikaulaw ko usab kamo sa tubangan sa akong amahan. O di ba? Muna nga
usa kini ka pagpahinumdum kanato nga ang Dios ti Christ giuhaw siya, no? Sagad ang mga tao lahi ang ilang nauhawan, no? Uhaw sila sa kwarta, uhaw sila sa kahilayan, no? Mas dili sila mahimutang kung dili sila makabuhat og kahilayan, kung dili sila mahimutang kung dili sila makabisyo, no? Mas giuhaw sila sa kalibutanon nga pagpakasala, o wala kayo sila concern sa ilang espirituhanon nga giuhaw. So I hope mga kaigsunan, kung ikaw namati karon nimo nga na ini nga video, hinaot nga ang imong gugma sa Dios sama sa tubod nga magdagayday ang imong love sa Ginoo, nga dili gayon na muhubas, no? Imuhang paghigugma sa imong isig ka tawo, imong paghatag sa imong isig ka tawo, imuhan ng padagayaon, pagdagayday na siya, no? Kay munay giuhaw ang Dios anang mga buhata. Muna mga kaigsunan, nga I hope nga sige ra gyud tang uhawon sa pulong sa Ginoo. I hope nga diha sa pulong sa Dios dunay gyud katagbawan, di ba? Ang atong Dios mao ang shepherd sa atong kinabuhi. Siya ang magtultol nato sa tin-aw nga katubigan ug sa lunhaw nga sibsibanan. Muna nga nindot kayo nga sige ra gyud kang uhawon sa pulong sa Dios. Daghan na kaayong mga Christian, daghan na kaayong mga tao nga wala na sila pagpakabana sa pulong sa Dios, no? Nagmala na ang ilang uga na ang ilang espirituhanon. Okay, wala naman sila concern sa ilang espirituhanong bahin. Okay?